Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, usa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Our town, our radio, Radyo Natin. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Mga pagdaig sa ngalan sa Dios uban sa pangama sa atong mahal nga Birhen Maria, ning atong pagsugod sa atong programa sa kahanginan, magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himuang nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ani ana usab kita maulanog uban sa dakong kalipay nining kabuntagon sa ikakawhaag 8 nga Domingo sa tuig sa simbahan. Sa tumang kalipay, atong mapagpasalamat sa Dios tungod kay mapadayunon kita sa atong pagpanikay-sikay sa atong kinabuhi, dinuyugan sa dakong grasya sa Dios sa ato usab nga kinabuhi. Uban sa atong pagtamod sa pagpasalamat sa Ginoo, tungkol kay aniya na usab kita magkauban sa kahanginan sa atong programa sa radyo ang Himaya sa Diyos, nga gipasugdahan sa Holy Catholic Church Diocese of Kansas, USA, uban sa pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help, nga gipalanog o giatagan sa kahigayunan nga mulanog o madungog sa kahanginan pinaagi sa pagsibya ning atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval Radyo Natin. Sa tumang kalipay, mayong buntag kaninyong tanan mga igsuon sa kahanginan, uban sa mga kasuok-suokan o mga kakilid-kiliran ng mga dapit sa biliran, liti sa Visayas ug Mindanao, o kung galing ganuyon kita ngadto sa kamay nilaan. Mga minahal nga katawhan sa Dios, mayong buntag kaninyong tanan. Sa ngalan sa atong programa nining pipila ka mga gutlo, ang Himaya sa Dios, kinina usab ang inyong igsuon Melvin Clapano sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, o kasamtangang obispo sa Mindanao, makig-uban na usab kaninyo diya sa pagpaambit sa buhing pulong sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ato usab nga pagtamod sa atong mga kadagkuan sa simbahan ug pagtuo sa atong simbahan, nga gilangkuban nila ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili sa Missionary Brothers of Perpetual Help, diha specifically sa biliran, lite, mga diakono, kaparian ug tanang kaobispuhan sa Holy Catholic Church sa laing mga nasud. Sa ingon uban kita kanila nining atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios alang sa atong kaluwasan. Uban usab sa mga members nato sa Tagnipa Eagles Club, kang Kuya Vice President Jimar Lumahang, sa tanang mga kuya, ati ug bunso ug sa Tagnipa Eagles Club, sa dakong pagtuo usab atong pangayuon ug ampuan ngadto sa Ginoo ang makagagahom sa tanan alang sa kayuhan sa atong mga sakit ug balatian, mga problema sa kinabuhi, sa natad sa pamilya, relasyon, finansyal ug sa tanang magihambin nato sa kaugalingon nga kinabuhi, nga ang Ginoo muhupay ug moayo sa tanan ug maibalik kita sa maayong kinabuhi, dala ang kalipay ug pagpasalamat sa atong Ginoong Dios nga gamhanan ug manunubos.
og sa dakong paglaom o pagsalig atong malitok ang salmo nga madasigon sa pag-ingon, bulahan sila nga mahadlukon sa Ginoo. Sa atong mga basahon nga mulanog diya sa iyang mga sugilanon ug asoy uban sa mga pagpadayag nga naglangkob ning pagbasa karong Domingguha sa ikakatloag tulo nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan nga kinutlo gikan sa basahon sa panultion. Nagpadayag nga ang Ginoo naghagit kanato sa pangindahay sa usa ka buhat sa pagkaplag sa maayong gawi sa kinabuhi ug pamatasan nga giulagway sa buhat sa usa ka asawa. Apan ang maong hiyas lisod hikaplagan sama nga ang pagbuhat sa maayong mithi ug pamatasan usahay lisod mabuhat sa tao tungod sa personal nga mga hinungdan sa kinabuhi nga usahay magumon kita sa pagpuyo diha sa garbo ug dayan-dayan sa mga pagdaig ug pag-ila sa mga tao aron kita musikat o gamhanan. Sa atong ikaduhang pagbasa nga kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica, naghagit usab sa atong kinabuhi diha sa pagpuyo uban sa buhat sa pagkamaandamon, kay wala kita makabalo sa panahon sa pagbalik sa Ginoo ug sa adlaw sa paghukom. Ug sa maong pag-abot sa Ginoo ang atong mapadayunon nga buhat sa kaayo ug pagkamaayo mao ang mga kamatuoran nga maluwas kita ug dili kita angay mabalaka sa iya unya nga pag-abot. Busa atong andamon ang atong kinabuhi sa buhat sa kaayo samtang anaa pa ang panahon. Atong buhaton ang mga tawhanon nga mithi sa pagkadyusnon isip kabahin sa atong maandamon nga kinabuhi. Dili magpuyo sa garbo o usahay mandaot pa para lang sa personal nga katuyuan sa kinabuhi. Busa andamon nato ang atong kinabuhi sa Diosnon nga pamaagi tungod alang sa atong kaayuhan sa atong kinabuhi ug kadayganan sa Dios. Gipamatud usab sa dayag nga paagi sa mga sugid saysay sa atong ebanghelyo nga kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo nga ang Ginoo nagpahinumdom kanato sa buhat sa paglambo og tingusbawan sa atong pagpakabuhi. Sa ingon ang Ginoo mobalik aron pagsukna sa unsay kalambuan ug tingusbawan sa atong tawhanon nga kinabuhi. Gihatag sa Ginoo ang mga maayong pagtulunan, mga matawag ta og bahandi sa atong kinabuhi nga magdala sa kaluwasan. Busa ang atong kinabuhi nitubo ug niuswag pa usab sa pagkamaayo kaysa garbo ang nisupang tungod sa kaayuhan nga atong naangkon sa kinabuhi. Nisupang ba usab ang buhat sa kaluoy sa atong kinabuhi kaysa pagpalabi-labi diya sa mga gahum usab ug posisyon nga anaa kanato nga ang matag usa kanato nasanapan ug nabuta sa bahandi ug hiyas nga angay puy-an alang sa atong kaluwasan. Unang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon sa panultihon. Ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas, apan pagkalisud nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana, ug mauswagon gayud ang iyang bana. Dili siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Kugihan siya nga muhabol sa dilana ug sa lino. Siya ray na makaslinyas sa hilo nga iyang gamiton paghabol. Mahin natagon siya sa mga kabus. Ang kaanyag sa babayi malimbungon ug dili mulungtad. Apan dalaygon ang babaeng nagpasidungog sa Ginoo. Dayga siya sa tanan niyang gibuhat.
angay siyang tahuron sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Bulahan sila nga mahadlukon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlukon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay nagkakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlukon sa Ginoo. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bagon na anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom na ulibo-libot sa imong talan. Bulahan sila nga mahadlukon sa Ginoo. Aniya ingnon niini pagpanalangin ang tao nga mahadlukon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makitaunta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlukon sa Ginoo. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Mga igsoon, wala na'y kinahanglan nga akong magsulat pa kaninyo kung kanus mahitabo kining mga butanga, kay kamo mismo na sayod kaayo na ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Inig-ingon sa mga tao, malinaw ang tanan ug walay kabilingkan, sa kalit moabot kanila ang katalagman. Dili sila makalikay ni ini, kaingon kinit sa kasakit nga moabot sa babayi nga nagbati. Apan kamo mga igsuon, wala magpuyo diya sa kangit-ngit. Busa dili kamo kalitan sa maong adlaw nga moabot ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabii ni iya sa kangit-ngit. Busa dili kita mga tulog sama sa uban, kun dili magtukaw ug maugdang kita. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ug misugilon niining sampingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipialan niya sa iyang katigayunan. O gihatagan silang puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pesos. Ang usa 2,000 ka pesos. Ug ang usa pagayon 1,000 ka pesos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos milakaw dayon og gipatigayon niya ang salapi og nakaganansya siya og 5,000 ka pesos. Ang nakadawat og 2,000 ka pesos nakaginansya 2,000 ka pesos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos milakaw og nagkalot sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon og nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pesos. Sir, miingon siya, gihatagan mo akong 5,000 ka pesos, tanawa. Ani ay 5,000 ka pesos na akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod na ri og ambit sa akong ambit sa kalipay.
Unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pesos ug miingon, "Sir, gihatagan mo ako 2,000 ka pesos. Tanawa, ani ay laing 2,000 ka pesos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon," miingon ang iyang agano. "Sanglit kasaligan ka man sa juteng salapi, pialan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga rin, ug ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga nakalawat og 1,000 ka pesos ug miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako busa milakaw ako og gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tan-awa, sir, aniya ang imong salapi. Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon." Mingon ang agalon, "Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron may balik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pesos. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya glabaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan nga wala gayoy iya, bisan pagani ang jutay nga iyaha kuhaon pagikan kaniya. Og kining wala hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit, didto maghilak siya o magkagot sa iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, sa atong ordinaryo nga pagpamalandong na atong maduki-duki sa atong galamhan o guna-huna karong ikakatluan nga Domingo sa atong Ebanghelyo, atong mahulma sa duha ka mga puntos ang atong pagpamalandong sa atong Ebanghelyo. Ang duha ka mga puntos mao kining mosunod. Ang una nga punto, Christian life is an act of seeing the treasures. Christian life is an act of seeing the treasures. Ang pagtan-aw nato sa mga bahandi sa kinabuhi, ilabi na sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang ikaduha nga punto, Christian life is an act of seeing the treasures, not the person. Christian life is an act of seeing the treasures, not the person. Ang pagtanaw, ang pagtanaw sa bilis sa bahandi kaysa pagtanaw diya sa pag-ilakin sa ang gahatag. Ato unta nga makita ang kaimportante sa mga Diyosnon nga bahandi sa atong kinabuhi. Dili ang mga paghukom o pagtamihit sa uban. Atong hisgutan ug hagpaton sa tinagsa ang mga puntos nga atong gilakbitan. Ang unang punto, Christian life is an act of seeing the treasures. Christian life is an act of seeing the treasures. Ang pagtan-aw nato sa mga bahandi sa kinabuhi, ilabi na sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Busaat ang atong Ginoo misaysay sa pag-ingon sa sambingay. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipialan niya sa iyang katigayonan o gitagaan niya 5,000 ka pesos ang usa o ang usa 2,000 ka pesos og milakaw dayon o gipatigayon ang salapi og nakaginansya siya og 5,000 ka pesos. Mga igsuon, ato makita ang mga tao nga nakadawat sa bahandi naghatag og bili niini. Busa iyang gigamit sa maayo diya sa pagnegosyo og nakaginansya siya sa sama nga kantidad.
Busa sa atong kinabuhi, ato unta nga maaninaw ang mga bahandi sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang pagtan-aw sa bili sa atong kinabuhi, mga bahandi sa maayong gawi, bahandi sa pamilya o relasyon, bahandi sa atong nga profesyon o panginabuhian nga magdala kanato sa pag-ila sa Dios. Ang mga bahandi sa atong buhat sa gugma o kaluoy sa atong isigkatawo nga magdala usab kanato ngadto sa Dios. Ang mga bahandi nga Dios ngon maunta ang atong hagkumon, dili ang paghagkum alang sa mga bahandi sa atong kalautan o kaalautan sa uban. Atong tan-awon ang mga bahandi nga anaa kanato ug atong ihalad ngadto sa Dios nga adunay interes ug sukli sa atong kaluwasan sa kinabuhi. Ang ikaduha nga punto, Christian life is an act of seeing the treasures, not the person. Christian life is an act of seeing the treasures, not the person. Ang pagtan-aw sa bilis sa bahandi kaysa pagtan-aw diya sa pag-ila kinsa ang gahatag. Ato unta nga makita ang kaimportante sa mga Diyos nun nga bahandi sa atong kinabuhi, dili ang mga paghukom o pagtamihid sa uban. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos og miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala nimo itanom og naghipos sa wala nimo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako, gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tan-awa, sir, aniya ang imong salapi." Atong masuhid, mga igsuon, nga ang nakadawat sa 1,000 ka salapi wala mo lantaw sa bilin-in, kundili didto siya milantaw sa kinabuhi ug kinaiya sa naghatag nga agalon og tao, usa ka pahinumdom sa matag usa ka nato. Atong hinumduman ang mga bahandi usab nga atong gihuptan sa kinabuhi. Dili lang kita maglantaw sa kinaiya ug taras sa atong isig ka pamilya, kundili ang bilis sa relasyon isip pamilya. Dili lang unta kita magpasulabi sa bilis sa atong mga bahandi, kundili ang pagtan-aw niini sa bahandi sa kalumo ug kamapaubsanon. Dili lang usab kita maglantaw sa bilis sa gahom sa atong mga posisyons, apan ang pagtan-aw sa bili niini sa Diyos nun nga pag-alagad alang sa uban. Dili lang ang paglantaw sa atong mga sangkop o isig kaingon nga dili sila imong alagaran, apan ang bili sa ilang pagkabahandi sa imong gahom o posisyon diha sa pagpangalagad. Ato unta nga makita ang bili sa bahandi sa atong Kristohanon nga kinabuhi subay sa Diyos nun nga taras, aron atong mapadayag ang kabahandianon sa usag-usag, pamilya man ug ang atong isig katawo. Makita unta nato ang matag usa adunay bili ug bahandi sila sa Dios ug sa atong kaluwasan. Nahumana ang mga gutlo sa atong pagpakig-ambit, sa atong pagpamalandong nining atong programa sa radyo, ang Himaya sa Dios. Atong pagpasalamat sa usag-usa sa atong pagahin sa panahon sa pagpaminaw ning atong tulumanon matag Domingo, ang Himaya sa Dios. Nga adiin aduna kitay kahigayunan sa pagpaminaw ni ini sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon o ka mismo sulod sa atong mga buluhatan, pamilya ug asa man kita anaa karon. Hangtod unta sa sunod nga mga buhing, hangtod unta sa sunod nga mapadayunon kitang mamalandong, maminaw sa usag-usa sa mga buhing pulong sa Dios. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw o pagpatalinghog sa buhing pulong sa Dios diha sa atong pagpamalandong. Sa ngalan sa Holy Catholic Church,
Diocese of Kansas, USA, uban ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili, mga kaparian, diakono, mga kaobispuhan sa gawas sa nasud ug sa tanang matuuhon sa Holy Catholic Church, sa ingon usab nining sikat nga stasyon sa radyo ug sa tinamod nga station manager, ang 103.9 FM Naval, ang radyo natin. Daghan kaayong salamat. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagtubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Og kini si Obispo Melvin Clapano sa Diocese of Kansas, USA, nga puno sa pagpasalamat magapanalangin kaninyo pinaagi sa labawng makagahom nga Dios nga mao'y tinubdan sa tanan natong bahandi ug kaayuhan sa kinabuhi nga gipamatuod isip resulta niini sa kaluwasan nga atong maangkon uban kaniya didto sa iyang gingharian. Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawhan bisan kung naysalaad sila. Itugot ka namo ang bug-os nga pag-usab sa kasing-kasing aron sundon ikaw namo sa dugang kamatinud-anon o kamatinumanon. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Og ang panalangin sa makagagahom nga Dios, sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. This has been Himayas sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all.